Gidakop sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch ang giingong usa sa mga suspect sa assassination plot batok ni Asturias Vice Mayor Joel Dumdum. Julie Taynar, Sugid Limi. Ang suspect giila nga si Archie Alvarado kinsa nadakpan sa Barangay Luok Norte, Asturias niadtong Biyernes, diin naaktuhan pa kini nga nagsuyop og ginadiling drogas. Nakuha gikan sa posisyon ni Alvarado ang usa ka kalibre 45 nga pistola, 3 ka magazine, usa ka inside holster, buttstock sa AR-15 rifle ug drug paraphernalia. Kay nung duman nga namatay ato sa shootout ang kauban ni Alvarado nga si Edgar Escalante ug naangol ang laing kauban niini nga si Jonathan Ruby. Matod sa kapulisan, andam muluwat og extrajudicial confession si Alvarado aron masayra nila kung kinsa gyud ang ilang mastermind ug lain pang mga kauban sa assassination plot batok ni Vice Mayor Dumdum. Plano nilang himuo state witness si Alvarado ug matod sa dinakpan nga andam siyang mooperar sa kapulisan. Dili pa ibutiyag sa kapulisan ang mga nga gitug-an sa dinakpan apan matod pa politika ang labing dakong anggulo nga gisubay karon sa maong assassination plot. Sa atong pagpanog mga informations, number one is politics and the other one is maybe business dealing siguro. Willing na ko kung paano cooperate sa mga police. Umaara na kung saan. Filipino gyud sir nga nay assassination plot batok ni Vice Mayor. Di na pumukha na. Sila sa pumukha na. Julie Taynar, News 5. Panagbangi sa negosyo nga gisakyan og politika ang motibo sa planong pag-assassinate sa Vice Mayor sa lungsod sa Asturias. Kini gikumpirmar ni Asturias Vice Mayor Joel Dacua Dumdum kinsa mingon nga wa siya laing nahuna-hunaan nga laing motibo sa mga interesado nga mopatay kaniya. Adunay sand and gravel nga negosyo si Dumdum sa maong lungsod. Matod niya, adunay negosyanteng interesado nga muilog sa iyang negosyo. Ako wa may lain gid sa kay negosyo na ko si palit man ang among negosyo dito lahi man kay po supply of power sa Tunisia pag lain politika. Oo nya gisakyan siguro sa uban kay sa uban nga kanang mga illegal gambling niya kung kumingilabot ya kay di man kumayon kung katungod mo baldan nila. No, naa naman tayo mga arrested suspect and willing man sad mo cooperar. No, ang ato is we comply with the necessary procedures gud no para sa dang testimony nila. Makuhaan na to, madawat sa ato ang provincial prosecutor. Suway pang gidala sa tambalanan ng usa ka aser ug masyaw human kini mabiktima sa hit and run kagabi. Driver sa multicab nga nakabangga sa biktima misurrender kaganihang buntag. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gitabang sa mga sakop sa alert team sa Barangay Labangon ang biktimang si Restituto Albaran o si alias Tuto Aser nga taga Alupes, Barangay Calamba, human na biktima sa hit and run sa usa ka multicab pasado alas 8 kagabi sa Maydan Virama, Barangay Guadalupe. Nakaangkon og grabing kadaot sa kalawasan ug ulo ang biktima. Gani naglisod kini sa pagginhawa. Gidala kini sa Vicente Soto Memorial Medical Center apan gideklarar kini nga dead on arrival. Ako na lang lagubo. Ano lang yan nanay na nagbalik. Yang nakita na ko kuan pick up plate number ako nakuha. Tag 19. Na ang windshield block. Actually, ang kuan mo gunat na ito actually kanang murag atong kanang bang asher ba kana ilang murag kuan kanang ginagmay nga panginabuhi gikan na siya nagremit dito unya labang padung dire kay naman sa Lopez sila ha una paglabang dire mo nang natimingan siya pagkuan pagkaligis. Kaganinang buntag, nitahan sa Cebu City Police Station 6 sa may Barangay San Nicolas ang driver sa multicab nga nakabangga sa 60 anyos nga si Tuto. Nailhan ang suspect nga si Jerry Maban, 42 anyos. Wala kini nagpa-interview sa News 5 apan matod sa hepe sa San Nicolas Police Station nga wala kuno kini makabantay sa kalit nga paglabang sa biktima. Giingong muhunong gid unta kini aron tabangan ang biktima apan gidaog kini sa kahadlok. Posibleng pasakan og kasong reckless imprudence resulting to homicide si Maban. Apan matod sa pamilya sa namatay, sabutan pa nila kung dayonon nila ang pagkiha. Wala siya nakasurrender gahapon gabi kay nahadlok siya man kay tungod sa kadaghan sa tao bang aning gawas pagka actually dadon na niya sa ospital ni attempt siya gunong but daghan naman kayo ang tao nga ni dumog sa iya so ni diretso na lang siya na panic. Mga taon na po sa kong suon wa pa ko idea. Ray Pasaporte,
News 5. Napaig ang batang babae atol sa sunog kaganiya sa barangay Punta Princesa, samtang usa ka compound sa barangay Kasambagan, Cebu City, nahurot og lamoy sa kayo. Jinky Barrio, Suginlimi. Alas 12:45 kaganiha, dihang miulbo ang sunog sa Villa Gonzalo Compound, Bayabas Extension sa barangay Punta Princesa. Duha ka mga panimay ang partially burned. Apan napaig ang 4 anyos nga batang babae nga si Stella Jane Romero. Giingong nag-inusara ang bata sa ikaduhang andana kay wa ang mga ginikanan niini atol sa hitabo. Padayon pang giimbestigar sa kabomberuhan ang hinungdan sa sunog, samtang ang patayng lawas sa bata ana-ana sa morgue sa Cebu City Medical Center. Paggawas na dinhian ni nila, ang amahan musod man sa to diha, nga di na makasupipiti naman kayuha, di naman yung basod. Kinirang duha ka mga bata ang habilin sa ilang balay kay ang kining amahan diri kun gawas nag-ayos motor, ang inahan nagtambong o patay. Gilamoy sab sa kayo ang usa ka compound sa Maydan, Aguinaldo sa barangay Kasambagan kagahapon sa buntag. Alas 11:42 nadawat sa kabomberohan ang alarma nga giisa sa second alarm. Alas 12:04 dihang nakontrolar na ang kayo ug totally burned ang panimalay ni Attorney Filemon Yungko ug partially burned ang laing panimay niini nga giabangan sa pamilyang Moraha. Gibana-banang mukabat ngadto sa 300,000 pesos ang danyo sa sunog. Aron malikayan ang susamang insidente, tambag sa kabomberohan nga kung biyaan gani ang usa ka panimay nga walay tao, Labi rin kini po, mas umayo kung biya atong balay nga wala po. Ato lang opta na natong kuan. Ang electrical system, ang plangka ba. Na ito na mga electrical appliance. Jinky Barrio, News 5. Gisto sa News 5 ang pipila ka mga dapit sa lalawigan sa Sugbo nga naapektuhan sa bagyong Basyang niadtong Biyernes. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi. Sa pipila ka bahin sa barangay Gaas, Balamban, midahili ang mga yuta sa bukid nga mitabon sa dalan. Nangahadlok ang mga residente duol sa dapit dihang nakadungog silag dahunog. Wa man tuod maigo ang ilang panimay, natabunan ang ilang mga pananom nga igbalalagya. Sabi tumpag, iko tumpagod. Didali kog bangon, pagdali kog bangon siya. Sus, napuno ng kalsada ni mo to di ani. Why na mga tao wala. Duna sa landslide sa lungsod sa Asturias nga may babag sa dalan. Nahisama sab sa dagat kining kahumayan sa mong dapit human lunupi sa tubig baha. Dunay pipila ka balay nga nangaguba. Usa sa mga nahimong emosyonal si Manang Manuela. Gihulagway niini ang pagsaka sa tubig nga may tupong silang karsada. Hinungdan sa pagkaguba silang panimay. Mikit kami, doon kami tumakbo sa chapel. Ano yung bahay niyo pagdating niyo? Wala na. Nung 11:30, pumunta kami dito, nakakuha pa kami ng iba naming gamit, pero nung mga alas 12 na, wala na, giba na to lahat. Nalunupan sab kining mga ancestral house sa dakbayan sa Karkar human miawas ang tubig sa pa. Wa nay nahimo ang tigduma sa balay na tisa kundi ang pagpanglimpyo na lang niini. Kung mag-aapaw yung tubig sa sapa, sa river, papasok talaga yung tubig sa baba. Pati sa karsada, ganun din. Miabot sa 81 ka pamilya ug kapin 500 ka individual ang gipabakwit sa Naga City Elementary School niya tung Biyernes. Matud ni Lola Josefa nga nagtulo ang ilang balay ug delikado na nga mudahili ang yuta sa ilang gipuy-an. Nagikay lang din kay ang guna-guna ko, yang makuan sa simbako pareha sa Leyte. Murag yan, mana dagan nga rin. Samtang sa barangay Manipis, Dakbayan sa Talisay, 14 ka mga balay ang nangaguba. Wala na mahitsura ang payag ni Narcisa Caniega human sa pagkuso-kuso sa bagyo. Alang silang kaluwasan, hingpit na lang nilang gubon ang nahibilin sa ilang panimay tungod kay delikado nga mahagsa na kini. Apan kadaghanan sa mga naapektuhang pamilya dali ra nakapabarog sa naguspat nilang balay. Bisan sa ilang nasinati, dili sila mopahawa sa mong dapit. Sila ko ikuha, kung ato tangad ko na, kung dili lagi ko dyan, ngayon nilang ko dili. O, dili lang ko. Wala daw, tungkaw ang namang hangin, o. Pagkaraw din lang yapon ni kay doon ang akong anak nga may trabaho diri. Alangan man asa may mangistar. Dili lagi hapon. Unya ang ako kuan nga pabariguna ko nang akong bahay kay tili anak ning ako umaga do. Leslie Caminado Vistil, News 5. Ani ay mayong balita ni Lolo o ni Lola nga may hunahunang mo celebrate og Valentine's Day. Ang City Hall mo distribute sa financial aid alang sa mga senior citizens sa dili pa moabot ang Pebrero 14.
Kini ang gipasalig ni Mayor Michael Rama kinsa misaad nga hingpit ng mahatag ang kuwang sa nilabayng tuig nga 2,000 pesos nga financial aid. Gani gawa sa 2,000 pesos, iya sab nga punan og 1,000 aron mahimo na kining 3,000 pesos isip Valentine's Day, Valentine's gift sa mga senior citizens. Si Cebu City Treasurer Diwa Crivas ni banabana nga posibleng ma-release nila ang kwarta sunod simana. It can be 3,000. But what is sure as of now is the 2,000. But it's sure. It has to be before 10, February 14. In other words, it can be tomorrow. It can be, but it has to be the call of CTO. Bagong City Administrator sa Dakbayan sa Subo, mi-resign sa iyang katungdanan. Gitudlo puli kaniya ang tango sa City Anti-Indecency Board. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. And I respected his position that he may not be able to pursue or continue to become the city administrator. Nakugang ang tanan dihang gipahibaw ni Mayor Michael Rama ang resignation sa bagong city administrator nga si Engineer Eugene Elizalde. Mato ni Elizalde human sa dulan usa ka buwan nga pagkatudlo nakahukom kini nga hatagan niya og priority ang iyang pagkamembro sa Board of Directors sa MCWD. Namatay law on double compensation. We cannot hold multiple responsibilities, no, and we cannot also serve many masters at the same. So, for me, I will still be here helping the mayor, and I am already very used to special projects niya, no, for the past 4 years. And since 1992, I have always been around the company of Mayor Rama. So for me, I changes, no, I will still be here, but ang kanang MCWD, we will not also leave it. Priority. Lucille, the Dr. Mercado, had to be designated, and I just signed a few minutes ago as the city administrator. Mato ni Mayor Michael Rama, iyang gisuportahan ang desisyon ni Elizalde. Apan mato niya, dili mawala si Elizalde siyang buhatan. Gitudlo sa mayor nga mupuli, si Dr. Lucille Mercado kinsa mao'y pangusa kaib kung City Anti-Indecency Board. Si Mercado magpabilin gihapon nga mangusa kaib. The truth of the matter, Mr. Eugene Elizalde, engineer, did his also soul searching after he was designated by me as the city administrator. But he will continue to be with us. Yeah, iyahan lang. It will be the mayor. Sige rin mo ko sa shot. O kung sa iyahan. Ako na ka naibawa ni ma'am? Or Were you surprised, okay? Or daghan tang surprise? Masarap. Dili gid na nang. I think the mayor already has a plan in his mind. I mean, just like when pagkuman nag-discuss ni Engineer Elizalde, I'm sure he already also made his plans. Leslie Caminado Vistil, News 5. O mga kanto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw Lunes, Pebrero 3, tuig 2014. Kini si Franz Malilensi. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!